mas nindot jud sa iyo pakanon ang atong mga manok kaysa lumudto na kay sa dili pa sila makaluob sa ilang itloganan. Mas mayo jud nga busog na sila kay maka dugang jud ka na sa resulta sa pagpakaitlog kanila kay tambok mayo atong mga manok. Mas nindot kayo kay daghan ang itlog kanila kung ato na sila nga tagag sa iyo. Kinahanglan nga mag-alaga ka ng mga manok na po kay mga obserbasyon kung unsay mga maayo nga teknik kung unsa pay mga maayong development sa atong mga manok kung mo-improve jud kini sila ang produkto sa ilang pangitlog o katambok sa ilang mga kalawasan. Importante guys nga ang tambok jud kayong mga lawas sa atong mga manok kay kana jud siya nakapaitlog og daghan kay kung jutay rag ang ato pong pagkaon kanila usa po na siya inunggan nga gamay kayo ang itlog jud kanila kay ang manok kung niwang minus jud kana siya og mga itlog kana jud siya may importante guys nya ato pong jud sir barang nga mas maayo jud nga buntag kitang mapakaon sa eksakto jud oras kay alas 6 di ayong ipakaon sa mga manok sa buntag kay sa dili pa kini mo loob silang itloganan kinahanglan na sila may kaon na busog na sila kay kung maatrasado kita paghatag sa ilang mga pagkaon natural ang ubang mga manok nato muloob na sa ilang itloganan ug dili na kato sila magpakabana sa pagkaon nga atong ihatag kanila magluob ra sila sige nga maatrasado nun ang ilang kaon mapasar kay sa hapon na pud kita moutro og pagpakaon kanila mao nga kinahanglan jud siya kasi dili pa ka maka-itlog ang atong mga manok kinahanglan nga manay jud sila kaon busa kinahanglan jud nato nga sa iyo nato pagpakaon sila kaya sa jud sa buntag ang nindot kay ipakaon og mga manok kay kana sila dili pa kana sila makaloob sa ilang itloganan igo pod pagkahuman nila panuka makapunta na sila sa ilang itloganan muloob na sila